everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ahay, hala. Kang kurason ka na nga. Relo nga naan mo. Hala, Imo gisulob. day! Ngayong naman na nimo. Patay ka na irang suspikas pagpanagit, day! Hanggaw ka wasaya! Alay! Pamilya mo! Ayaw mo patakaw, sulte! Ikaw wasay ba? Ikaw ba? Nakibalo man ta ka. Kila. Nababayan ta ka kung di na ako mapunite ng maong rilaw. Karong adlaw ako na ni mapunite. Baya, abaya mong tanan ako. Gigwapahan mo na ako. Ha? Ha? Nagtoo mong managit kong tawa? Explain, dairang! Bitaw, nag-explain na bitaw ko. Sige, Oh. yeah. Explain. Ganong Dungan nga mo, amana dungan. kanimo ang relos sa akong anak. Tubaga, day! Lisod magdungan mo, day! Nagdilisod ka magdungan me. Dito din ako mapunitin taon sa lasang, oy. Muragikan man niya atong niya agi bitang dakong uwak og nahog, ne? Mga kong gipunit. Oh, Hala. kurason ka ng maong relo. Ug, uwak? Kinuo ko. Dili. Nga sa ato pa. Hala. Tuas na dakong uwak ang akong anak. Hala! Igor ko sa paghala. Inyo na. Ma'am, Inyo na. ayaw pagtuo nga ako ang nidagit sa imong anak. O nipatay sa imong bana. Dili ko makahimo niya na. Limpyo ang akong konsensya. Gani, nangita ko ni Corazon. Saksi mi ana, ma'am. Ingon man si Dong Luminos ganina sa wapa mo ni abot. Nga nangita siya ni Day Corazon. Nito, gani! Unsay nito? Ang sipon ay! Ang luha, nito! Ay, pagkatarantado. Yun di mo tang masaya ka. Ito na to. Sa gula mag yun di mo kabuang. Ay, Ito na to. seryoso naman yung mga taong ni As. Ato. Kato na. Ma'am, sultihan di ka, ma'am. Inyo na. Buutan in taon ning akong anak kilaw. Ay, Sige, inyo na. ayaw taon ninyo preso ang akong anak kilaw. Ay, kay wama taon ni siya. Makabuhat din ng taon na higugma sa linuog nga to siyang gigugma. Ano, ni Katol, ning apali ko. Kurik ka irang. Bitaw to ni, bitaw. Kakatos, apali. Dili kinabaya kung makatuo. Hiram dumi, katong alastar. Gusto mo kawat ni Inday Corazon. Kay, Ngano? moto'y kontra niya. Okay, dili matusama na to. Nagtuok ko Ngano? nga may gahunta siya sa pagkopya sa lain-laing mga panagway. Gikopya niya ang itsura ni Luminos. Apali Aron na to. matsuko ka ni Luminos o imo siyang ipadakop. Ni Katol, ning apali ko. Kinahanglang makuha na ko sa Corazon. Gikan niya itong alastor. Ah. Ang ako lang Katol na ini hinampa. gidaan niya sa Corazon sa among planeta. Oh, unsang nang tawa na, ma'am. Sa nag-iskot mo ni ulahing planeta. Saan ni? Kuan. Nahibaw ka ni Ana Luminos? Oh, ma'am. Katol na ning apali. May kasayuran ko bahay niya, anak. Gipaanhi ko ni Zos. Kutkotol ko ni. Arong panalip ng sistiya. Ay, kutkotol ko ni. Kinahanglang dili makuha ni Alastor ang prinsesa sa Limurya. Storya mo diya kay kutkotol ko ning Oh, apali ko. ma'am. Ito na mo rin nagpunitawa na, ma'am. Punin na mo. Kuan, ayaw na lang. Nasayop lang di ay ko. Buhi ko ninyo! Nganong gigapos ko ninyo! Ay, relax lang doon sa Histia. Cool ka lang dyan. Ayaw kong tawag kang histiya, animal! Alastor! Buhi ko sa akong gapos! Wa ko isa ninyo! Busa ayaw kong pantusa! Buhi ko! Buhay lagi lang. Skik doon, naghihimong ritual siya ng Astor. Kung makabili ang portal. Unsay portal? Malimot ka? Kanang portal nga kung giingon, agiana na to. Agiana na to paingon sa atong planeta. Cool ka lang dyan. Kaya gapaabot lang kita gamayong oras. Okay? Ay. Ano mo kung naong prinsesa Histia? Ayaw ipaduol ang imong naong sa akong naong. Hayop! Kana mga polis ni! Luminos. Nganong nasayod ka ni Prinsesa Histia? Managkaila ba kamundaan dito sa inyong kalibutan?
Dili, ma'am. Pero gipada ko ni Haring Zeus dinidapita. Tungod kay may misyon ko. Ang pagproteher ni Prinsesa Hestia. Dili mo tugot si Haring Zeus. Nga mudaog ang among kaaway. Pinaagi ni Hestia. Maong dili ko magdugay. Kinahanglang agtuon ko ang lasang. Nagtuo ko nga may portal dito napita. Kinahanglang maabdan ko sila ug makuha ko si korason gikan ni adtong alas 2. Maluoy ka. Maluoy ka ng luminos. Dan ang pagbalik anak ko ang akong anak. Patay na si Armando. Nagkinahanglan ko sa kong anak. Kuha siya gikan ni Alastor. Bisan og dili pa ko nimo sugoon, ma'am. Kuhaon ko gyud si Prinsesa Hestia nga mao si korason. Ipalayo ko siya ni Alastor. Aron dili maghari ang kadautan ni Bertagos. Kinsa si Bertagos? Kinahanglang makalingkawas ko ni inilang gigapusan ka na ko. Samtang wa pa mo abot ang oras nga gipaabot ni Alastor nga maabli ang portal paingon sa ilang planeta. Oh, ano nakabati akong sobrang kainit sa akong mga kamot nga akong kipag-id. Bala na, ipadayon ko lang. Kinahanglang makabuhi ko din eh. Prinsesa Hestia! Unsa man ka? Dihok mo kay kadiha. Kinsang imong gisampit? Tawagod, ikaw ba si Prinsesa Hestia? Bugo ka gitun sa. Kiingnan kang dili ako sistya. Pahawa sa akong atubangan. Kay ludon ko nimo magtan-aw, mananap. Ngano? Nanga ka? Oh. Kinuo ko. Ayaw na mapahawa na ning animal ng dako. Anong mapadayan ko nga akong kikuhat? Anong makabuhi ko sa kapos ka nakagapos ka na ako? Unsa man? Tutok-tutok man ka nako. Ibog ka? Unsa? Ibog ka no? O ganong maibog pag ko nimo? Gwapo Wa mo. ka magtan-aw sa imong dagway. Kung doon na pa'y balibo ng imong naong, mura kang iring mga hambat. Oy, Pahawa sa kang atubangan, be. Aron dili ko kabuhion, pahawa! unsa? Ayay, maldita gida. Nagkahilis ang akong gapo sa bukton nga bisigyan akong pag-id. Wani, nalanay ang kapos. Huwag nakabuhay ko. Salamat ka nakabuhay ako sa gapos sa akong bukton. Magtalikod ang nagbantay na ako. Dalion kong tangtang ang gapos sa akong tiil. Nakabuhay na ko. Muikis ko din yung dapita. Samtang wa pa sila makapantay na ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.